Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurda. Dalit taninyo sa RM Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Kagusog sa uwan ug hangin. May una, Cyrus. Hala, uy! Huwag ba ito makabati nga nag-uwan paghihapon diyang... Di ka naman samtang dito ta susuod pa. Ay! Oh, Payong, alam ka rin. Mikael? Naakas akong loyo? Mahimo mong gamiton kining pay sa imong gabi. Ha? Say, dili pa mo biya ka karon. Kusog kayong hangin ug uwan, oh. Dili, isa na ta pagbalik kini pultahan. Oh. Bati maghihapon na ginato ang kusog na uwan. Oh? Di ba? Mabati gyapon na to karon. Dinhi nga, sirado ang pultahan. La sinkronisasyon. Na timing ang pagbundak sa uwan sa imo dang pagbiyak din. Lo, uy! Apan, kung buot kayong mubiyak, ani ang payong nga imo magamit. La, no? Dili ka nakausara paliron sa kakusog sangin? Pabuton lang ko nga mutuang ang uwan. Say? Say, pagmatan siya. Say. Biya, nagikan din eh. Pagdali. Say. Ba? Si Pablit, uy. Natugang tao. Muka, uy. Cyrus. Mercy? Oh. Natuog mo di ko din sa sala. Nga, nagpaabot ganiya nga. Mutuang ang uwan. Gusto to, uy. Marami kong napugwat sa tingog ni Mercy nga may pukaw na ako. Oh, uy. Gusto to? Oh, uy. Mercy? Mercy? Si Mercy ka to? Si ka to ako nakita ang amiliko diya ng iskinita. Dili ko mahimong masayop. Iya ka tong bayon. Og mao ka tong inyang gisulob sa katapusan kong pagkakita niya. May balik siya? Oh, may noon. Oh, garaagi rin yung bayhana, uy. Huwag ka antos. Gimingaw at kalina mo, mao nga, may balik. Wali ko magdamgo ganina. Kung mao, siya giday katong nipukaw na ko. Gara sa tahi. Tago-tago pa. Biis ayun ako. Bangad sa ilong.
Karon ka na kung bayhana ka. Girimi, bantay ka lang. Gimingaw na ba kayo ko sa imong kasaba bayhana ka? Sundan ko siya sa iyang gilikoon, be. Ginay lang ko. Aron di siya makabantay. Di magkaya ko mahinayon og biya ini. Kung mauning kalaki ha. Kay, mibalik mo ni bayhana. Paabuto lang namo nga. Mabalik si Joan. Aron, magtunga na may biya din uba na si Ella ug si Joan. Nalion ako din iskinita, B. Paingon liko, B. Kung wa ba siya magabantay, kay ako pakalitan. Lik na ko, B. Oh! Wa mo tao din Pero siya ko to. Nakita ko yun si Mercy nga may paingon din Tara. Sakpan nga may hana ka. Tago-tago na mong gusto, ha? Nakabantay tingali ang kagwang ay nga misunod niya. Dali kong misunod niya o dali siyang misud sa katapusang lawak sa tumoy nga bahin. Optics ni Bayhana. Karong kang Bayhana ka. Larutan, tagyag ka ba? Makitaan ta ka? Sundan na kami. Mao na ni kwarto ang ako nakitaan nga, misira ganina. Karon ka na kong mersiha ka. Kalitan ko sa pag-abli. Uli ka! Aw! Aw! Wa na si Cyrus din sa sofa nga iyang gigdaan ka kaniya. Wa na sa pangyambag. Bibiya na ka siya. Suwayan ako sa pag-adto sa kusina. Hindi na ko sa ubos nga bahin. Merci! Merci, oy! Hain ka! Oy! Way mo na naayad sa! Way mo na naay! Gipaw sa malditang sugay. Karoon ka lagi akong bayhana ka. Bugnoon ko yung kilay ni mo, day. Uy! Kibaw ganyan isang hadlukan kay kugnit-ngit. Naingi ka, Yads. Ay, pangingunana ba? Bisay yung ka, bisay. Ay, mga jailong. Nanawarang ngit-ngit magug kayo. Bala ka din ni, oy. Masaka ko balik. Biyaat ka din ni. Cyrus? Uy, si Ila. Iya kong gitawag. Ngita siya na ko, ay. Merci! Kung di pa ka mapakita na ko, bahala na ka din Sa underground, bayhana ka. Bahala ka. Biyaan ka. Saka na kong balik. Uy! No! Ay, kagwang ay! Ay, pag-joke nga man ni Merci ba? Buyo. Isirahan mang skanahan ng pultahan pa yung din sa underground. Samot ka ngit-ngit. Ay! Dali ko sa ka, uy. Ay, di mahimo kay ngit-ngit kayo. Tigali ka, maligas ko sa danan. Pag hinailanday ko. Bantay ka lang ginakomersiya ka. Wa mo tubag na ako si Cyrus din sa silong. Wa ko sab siya makita dito sa kusina. Pero, may napati ko murag bundak sa pultahan. Diin makakatugikan. So yan ako ugsaka sa taas, dito sa iyang lawak. O kung dili ko siya makita dito, buti pa sapot nga nakapiya na gyud siya. Lock yun. Grabe na ning joke na mo, Mercy, ha? Hindi na ginamadagbog no skilay, chay. Bugnoon din ako tanang balhibaw nga. Makuptan ako si mong langos, bayanat ka. Nain na kay pamati na ko, ha? Ano dyan? Gikul ba na kumaayo? Nalimbawot na ko. Mercy!
Mercy, abli na ko ba? Abli ko din ni. Mercy! Sigara ay! Wala ko malingay ng joke ni mo, ha? Hindi na siya aligrid, day. Baya! Abli na ko ba? Oh. Ano? Masa to? Kadina! Oh, Mercy? Mercy, abaliin ako please. Hindi na ni joke ang akong kakayaw tay. Abaliin ako please. Mercy? Oh, Mercy tao noy, maluoy ka, Mercy. Have mercy on me. Why? Oh, may kapot sa kuntil. Mercy, abaliin ko. Ha? Gamitan ko! Cyrus? Wow, sa siya din siyang lawak. Bibiyak na gid siya. Sa pagbalik unya ni Joanne, hangyon ako si Mikael nga mamalik namin sa syudad. Apan, asa pa man ko paingon. Wa na ko'y kapaulian pa. Wa na ko'y pamilya nga nagpaabot na ko. Ug wa na sa bang among pinahianan nga nasunog. Dilo sa mahimong magdugay pa ko dinhi. Kinalan ako mangita og trabaho. Aron mapuhi ko ang akong kagalingon. Ay, agoy. Ouch, aray ko. Masakit sa akong kalawasan. Mami! Ouch! Hindi ako walihok ang akong mga kabutog tiil. Di ka dinahan ko! Oh my God! Nga naman eh! Kung sabi ni nga, kung mao ni, di good ni mao! Wala na gini mamao! Kung sa kaning ako na himutangan, sugaran nga muragso ang naa sa mga kilid sa bongbong ning lawak nga akong nahimutangan. Ang nagkahatag og kahayag. Diyos ko, ano naman eh. Joke pa ni. Panigibuhat pa rin ni Mercy na ako. Anong iyaman ko? Mercy! Mercy! Siya kining nila sa kong na bahin. Dili kay layo ning akong nahimutangan. Sama na ko. Di ka dinahan usab siya. Di ka dinahan ang masigkap pulso niya. Pagtiil. Diyos ko. Diyos ko. Ganun kini. Mercy! Mercy, pagmata! Mercy, oy! Mata mo! Garo ka, oy! Ikaw rin akong gisunda din sa underground kanina, ha? Kung ako nga magpakita na ko ganina, dili ba yung kumabot yung dapita? Mercy ba? Mata ba? Mercy! Ay, pag-ingon na, Yads! Nandiyan man na, eh. Nagdungoy lang lagi ng uni mo. Nagdungoy naman lang na. Tarong ba? Nagkuyap pa na ka, no? Tabag ako, eh. Gimingaw na ba yan ako ni mong impaktaha ka? Tabi ta ba? Magtabi ta. Malag niya tas makuyaw nga kahintang. Kung mao nga, gikadinaan ka usab diha sama na ko. Kinsa man dayang nagbuhat na to ini, ha? Mercy ba? Tubag ako, eh. Di ka ka motibag, no? Ano, motibag na noon? Di ka motibag, no, na? Tiwasan ta magyuga ba? Patinitik ka! Aron, parehas ka ng kalabira nga naa si Muntupan. Kalabira! Kalabira yun! Bilang sa ulit kong tanaw, kalabira yun siya! Anong naamay kalabira niya siyang ubos gabahin? Ug may kanina usam sa ibabaw ni ini! Ingon man sa ubos gabahin, din mahimutang ng kalabira!
Ala, Diyos ko, ngano kini? At sa may body sa butini. Ngano? Ala, may miyabis pultan. Tatapan, tawangin mi. Ila? Ikaw ba ka na? Mikael? Oh! Ikaw! Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.